everybody. Nagkalozag ang nanay everybody kay gisakitan og tiyan. Kasi ko na sakit. Sugas ang rigla ay mura ko giinaw. Ang mga sanggatoy. Pusun. Wow, di tiyan pusun. Yan lang ko padjot lagi. Ugan daghan ako padjot. Daragag nga. Ay, di magkaroon nga. Hi guys! Good morning guys! Dilaw eh. Squash na yung paborito. Saan hindi man mga nga. Pamani dahil kay squash, sayuti, ug egg, ug rice. Ang hili. Hi guys! I'm eating my breakfast na guys! Ito ko katuga guys. Excited ko guys kay ano, maggawas na kong balik sa tang perfume. Ebaw kung daghan ka dyan nangita na dugay ka adutang nga nagpahuway. Magawas ko og 50 ml kay daghan nagreklamo si Tipay dak-an pa pud sila ba dya. Plastic bottle na yung gamiton kay daghan ako'y mga kuan nga nang suko kay pagabot pusa na. Nga na dali man mapusa ang dildo so mag plastic bottle ta uy. Balag plastic importante humot ag sud. Kay og magngatoy-ngato tanja. Shipment ingon na. Sus. Bisag sa bubble wrap na may iban gong mga delivery pang pusdak ra. Na si Daddy mo hungit. Asa may mo kutsara? Gasaka-saka ko daari kay nangita ako sudlanan kay na-feeding ko no dito sa health center karon na may considerton karon immunization. Bawon sa nang UPT. Madto medyo ko mas una na uli. Tapa mas stop. Ngita ako sudlanan kay na ako ni-feeding. So instead nga ta sa hangad kari na laman ka nang naitaklob kay di mahurot ti Dalton. Madyo si Dalton mukhaan. Ag inahan. Uragamahan baka karon. Nasa paitag taklob. Mag-feeding mi karon guys. Unja. Nakoy update din dyan about sa topic pito gabi. Katuningan ko nga among suwadan si Dalton lutas. Ug madabad sa lutas kay og malutas. Mukuan ko. Hatad kong Tiris Manila. Sus gabi izid guys. Karabi. Karon na lang mo na i-update. Arang katiwas ang bugas na. Nagtapok. Basta lagi ting dogs. Karon kay suway na mi. Dahil raga ko sa gawas, pagkatag ko musud. Mo to. Anhira ko sa gawas. Wa ako musud kay kuan lagi ko no, aron lagi ko nung nang di jud siya makakuha na si undir mo kato sus kay. Nandiyan ni hilom bisag saon. Ipatadtaran pa dyan ha, pa dyan ipod nagagalingan. Nandiyan ko kaagwan pa. Para man dyan, naagman dyan siya. Muna nga. Nagsud na laman jud ko pagsud pa na sus. Mga 1 minute ra lagi. Ara jud 1 minute. Yan tuhog na gud sa grabe na sa katuguna. Kung natuog ra gud siguro ta tuwa pa na sudla. Insaan nga mo jud ko kagunta. Kita yun na makadagdas ng inak-anak na mura nagiihaw. Di man ta makagunta. Ano to man decide mo jud nga. Ako'y maghatid ni Teresa pang Laura laman. Mara lang makaya kasabot na Teres ang sitwasyon. Saan naman ko'y batang gamay? Gwapo ko'y batang gamay. Bisan pag akuratanan, kamirang duha. Mag-sikaso diha. Na may batang gamay. Mahaglip ko ko habid dyan. Ito na ko sa Manila. Mapagpas ko na ginila. Kaya gasuso mo na. Ukiran, tag nalutas pa na ba? Hindi kay nandiyan matabang ka nagsusuman. Na mas tiri dari. Hindi, basig mato siguro kung tagbilaran nun. Hindi mag-immunize ni Dalton. Kay may laing mukuha sa dyan papel po. Mukuha mo ko sa dyan medical certificate. Kaya na naman sa ticket. American sa Manila. Diyan. May laing mukuha. Ako na lang po. Idugo lagi ko. May kapag tanong biyahe. Kaya di ko ganahan nagbiyahe. Dugon. Pero may choice. Kaya may laing mukuha. Oy! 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 Naghubo! Gikan ko na dito. Ano guys? Ano guys? Ay, kita glubot. Nagdagandagan man. Nabi mag-ilis og magdagandagan. Hoy. Ano si good morning siya. Si good morning. Mato ko ron sa center halan sa kanang UPT. Basig ipatura guro na. Di guro na ingon. Grabe kang bugas na magana. Ragkatiwa pa jid. Lami alagi pang kutkuton. Go, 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 Dalton. Go, go, go. Thank you, ate. Go, go, go. Slowly. Slowly. Go, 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 go. Dali, dali. Dali. Dali na. Let's go, let's go. Timbang, timbang. Go, go, go. Go, go. Dali, Dalton. Kapit na niya, isa. Hello, Dalton. Hi, dahil lang tayo nag-gagbak din.
Wala nila kayo dito sila bungbong. Puting. Maa. Bitay ka karon. Na, pila na kay Halin, ani. Halin doon itong bata. Don't move, ha. It's okay. Very good. 13.5. Tawa na. Dali raman, di man ibalik dya. Tiaw. Tiaw ihap na balik siya. Yak po ni. Pagpuntas ng tatay. Yak pong tay-tay. Ato. Barang. Iti totoo eh. Kaya huwag matanong. Okay, wait naman. I-report ni Asa may report? Trinidad. Diha. Diha. Pirma. Uy, pamain. Uy. Ilan naman? Isa. Hindi ako. Lagi na, may lumabay lang inaot ko. Ay, iskas ginaon mo. Ako din. Jonas. Di man sikat po ka? Di, oy. Sikat po ka? 19. Thank you! Hindi naman muling sa. Ulit pa din. Muling. Ay, napadili pa din. Napadili pa. Panganin Sa niya. pati. Napadili pa din. Here, kami. Yeah, guys, yeah. Guys, na ako libro, guys. Ay, nag-immunize rami ganina. Anja, ang Dalton kay gitimbang ra, anja gi. Gitimbang kuhag hay, kuhag kon sa baktan. What is this, Dalton? What is this? Woman, may camera. Pero maka-identify na ni Zodanis mga apple. Mira, apple. What about this one? Kani, kailan na Zodanis? What is this? Gara naman. Hoy, what is this? Hoy, gara naman. Shin, gara naman. Hoy, nguot man. Sige, kuot. Basta mag-uban mo, magsigira kuot. Da. What is this? What is this? Ay, na. Kaya ba magpudzag nagkamera ko? Pero kamerang duha? Frog. Ano apple. Ano dog. Cat. Sa mga nautanag, bisa na napalit guys sa National Bookstore na po na ni kabuok, napalit dyan ng 545 pesos. May body parts, nagana, wapa na sa gikuan sa uban, kaning mga Garaon. Hi guys. Hello everybody. Di na kayang bijaan. Good po ko parang tiri. Kaya lamig rin pag maka-uban kong tiri. Pero kamo kayo magbuwang dito sa Manila. Nagpasalik si Zang. Si Zay. Matimang tiri dito. Kaya sa amin yung batang gamay pa. Manusa pa man yung katuig. Mo pa may pag-usa katuig. Pero mga uyan. Nagsusupa ka. Video. Credit card ni tatay na. Padadaan mas undoy o credit card sa video. Papasar siya sa ako. Ang limit kay 55,000 pa. Kuan ha, statement every 20th of the month. Wa man ni jagi active ni kay matintal daw siya pangutang. Matintal pangutang. Di man yung bidaan. Di makayang na nagbidaan ni oy. Di makayang bidaan oy. Bebe, aray ko. Ang kaitas ngipon oy ning tagsot. Okay, bebe. Agay naman. Gara.
1, 2, 3. One more time. Before we say good night. 1, 2, 3. Before we say good night, guys. Before we say good night, guys. Good night, guys. Bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye. Di pa ka mo bye-bye? Okay, bye-bye. Yeah. Bye-bye na niya. Bye. Dali, ma-woman. Apple. Bye, guys. Good night, guys.